Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 5, bersikulo 20 ngadto sa 26. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Busa sultihan ko kamo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo, nga ang masuko sa iyang isig katawo, dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isig katawo, manubag niini ngadto sa labawng hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impierno. Busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran. Unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Biyai ang imong halad atubangan sa halaran, ug adto adayon ang imong isig katawo ug pakig-uli kaniya. Unya balik sa halaran ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa, ug wala pa kamo moabot didto. Kay kun moabot na kamo sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes, ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis, ug bilangguon kaniya, ug magpabilin ka didto hangtod nga mabayra nimo ang tanan mong multa." Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.